Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Biyernes, pitsa 5 sa bulan sa Mayo sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon aniya na kita sa ikaupat nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan, Kapitulo 14, versikulo 1 ngadto sa 6. Og mingon kanila sa Jesus, ayaw kamo kaguol, salig kamo sa Dios ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawak, ug moadto ako aron pag-andam og dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atuan ako didto ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo. Aron bisag asa ako at tuwa usab kamo. Nahibalo kamo sa dalan paingon sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas mingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa unsaon manamo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaanto sa amahan kun dili mo agi kanako. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.